ana paghalik. Mahurot man tingali nang imuhang posporo ana. Di pa ka kahaling. Di na. Dukot na. Mudukot ra, mudukot. Karon po ko nung ano na. Nasa na yung mga ano. Di lang mo ko itong kumuha ano di pon. Ay dagang kahoy di pong. Sakta mga po. Mga ano. Adlaw adlaw niya. Di na ulit po. Pero ano? Tama na, nagto na tumbang eh. Tumbang yung duha na, doon sa siguro ito lang dalawa. Ito, hindi kayo doon niya na. Hindi lang pagamay. Ito, basta kay kadulog niya sa kasada oy. Pintolo. Pintolo. Ay, si tabunin kayo di po mga anda. Ah, Huwag yung ko to. ayan tabunan niya dito balikan. Video-video ka niya. Isa ba ikatuloy mo to? Katulong ang motor. Oo, tao, na gas-gas niya. Diba, no? Ha? Dito mo motor ko. Yan eh. Hinera kay tiga na ko rin, pero nakatama ko diri. Pagkatumpa na mo gawa ang motor oy. Jadi mo kung kagwan tayo anang tugamay oy. Nandito na ko anak ni anak ito ng motor ito war. Saan na mo? Tamban. Ilaw ni. Sustansya. Unsa? Kinabuhing islahanon. Ay malipayon. Unos ug bagyo musiksi na kamig siguro. Ay mo gulat adlaw gabi, magbukot-bukot na lang sa kwarto. Giniglinaw na sa panahon, manginas na og managat dayon. Kinabuhi nga islahanon ay malipayon. Yaw kol kay bata ko kol. Hapit yun. Lami kay na pong no. Tugot. Tugot. Sunog. Sige, iapil og sugba ang kamot. Kana, kay lami kayo. Kana pag yun. Sugba ng kamot kayo. Ah. Undang og bisyo. Grabe na gimo duha og gimo klaro to mo lagi. Basta sige Wah. lang ha. Grabe sa sili. My God. Oh my God. Ilaw pa more. Latagam. Grabe oh. Siliha bro. Sili pa more. Pula pula. Bali mo, kaya mag pinila ko ng Kani mo sila buhat na. Kanang balo basuhan na di ba lang ko. Ya, dito bro. Balik. Nabili siya na diha. Ilaw sakto ra to. Kuha na na. Eh, kuha na. Mamala. Mamala. Mamala na. Pung, kuha to pung. Kita no. Kita na. Oh, yan. Walay problema ang bahaw pung. Basta kay, Di, di, okay na ng bahaw basta di lang panaw. Ah, di lang panos. Okay na ng bahaw. Lab kay ka na ko pung oh. Magpay suko mo siguro ka. Imo ang man kay mo tako ka. Ug imo kong pakanon, ug imo kong patambukon. Eh di na ako, di mo kong pasyon ana. Ignite na nga. Ano gana ni? Ignite na. Lah, masuko ng katanaw sa tuwa. Nang tuba oh. Kaulam ni tuba ra niya to pang ikos. Likod ka na. Ay, dili ko na makaulaw kay kinilaw ko na ato kato. Sinabi ko sinugba na ako, basta-basta ba ang pulutan nga naman. Ano naman yung kwan? Wala man na siya kolesterol. Wala man tayo kwan ron. Tingnan bagat mo ron. Tingnan yan. Libre tayo, yan matumo naman eh. Sayawon bitaw na ako balik mo sa tawa ko. Pag-iusap ko. Tsatsa, yan, imo yung. Na. Na. Tanaw ko. Ay gani kayo, wapong ka makahuna-huna akong kuan ganang pa shout out ko diha sa ako ang mga minahal sa kinabuhi. Sa mga nakahinumdum, wa na kahinumdum. Sa nakailaw ko kaila. Sa nakita mo na. Pa shout out. Ana ang taga ko. Ang nagpa-shout out ko, kung kaila. Uy. Pa shout out diha sa akong mga minahal ba. Sa akong mga minahal. Ang minahal, o dili minahal. Nag-video mo ka na kayo. Ako yun. Ano ba? Kayo nagkita pa dali mo tag video ron. Ato panahon na. Adana Sa yun. may balik Manila. Adana yung duwa din. Mag-abot yun. Hindi. Pinagtagpo pero dili kinadhana. Nagtagpo. Di tinadana. Kung karoon tinadana. Ayun, mag-abot mo. Ayun, leb, tuo niya na sila. Oh. Ah. Ano to ay? Istorya na tawa na may ang erpat ay kang hermano na ko. Dapat na nimo. Ayun, to. Pero To na lang. Kinana man yun. Pero atong nagdisgrasya ka, tingnan nila ka papa. Ang papa mo ang tito. Hindi na magpapa niya. Ah, tingula ko. Hala patay. Siya ba ilok sa mga anak may Kabuhi na siya, kabuhi. Ako Kabuhi ba? ba ang mata isa ka na? Di ni kita. Buot ang dugo dito. Balik, wala ka itong panahon na. Okay, sapsan di mo ni siya mama ron. Okay, may isuon. Dako na makigasto to siya. Para uli. Niya, gi kuan ra. Balik to. Yun mo tong takano mo to nga. Kasama ko na. Naman kay anak, anong si Papa may ipa-drive? Kasi awa to. Doon na ako, wala akong kalipungan, pwede ito bago na eh. Pre, pwede ko mahangin, pre. Sige, ito sa rin. Siya, kung sama man lang karon, kung ano ba tag ko ng senior karon, kuha tag senior. Oh, niya, Kabalo, eh siya, kabalo ng mga tigulang na tao. Na ay anak, kabalo na mo drive. Nga nung pasagdahan, ako gikasaban ko. Nga nung pasagdahan man na inuhang amahan. Ako siyang anak. Salita. Noon na ako lang ito noon. Oo, okay ra ka po. Bugal-bugal na pre ha. Tayo ma'am. Sa kita mga istorya Dili, nito. tigulang to, tigulang na. Tubrayo, tubrayo. Ay, kay senior mo ba raw? Oh, senior. Siya man siya, siya may senior. Unya, Sama na pre, kung ano pag senior karon. Siya na ba, siya kuno, di naman siya palik-alik kuno og drive. Kay, ano siya anak? Kay anak. Kanang imong anak mo pa-drive ba? Dili ka magkuhan ka, maumaong ka, drive-drive, nga tiguang na ka. Na, tagam. Kalipungan. Hilam-hilam na siya ko. Samot siya kalipong. Pulutan rin. Matay ko ba ako ato kaya matay kita. Butang siguro ani. Wala pa puling may sambol. Matay ko sa pungan ako na, butang ako na. Ayun, brown. Pagawan ka to. Pag-uli na mo ngayon, okay ba? Kung ano ka nito, sa kuya pa na ito yung ingon. Ang nas ka gusto po may tag nagdamdam ng tubig. Tubig kanang nadlaw ha, kanang ha, nagdamdam ha. Ah, basta kay. Ano tiga-tiwas? Kita ko dito. Kita na dito. Tanawa. Tanawa ng grupong play Pulau Mugo. Normal na karis di ba? Kana kung kuan, sinina niya, puno kay dugo. Kani oh. Kani oh, kani oh, kani. Ah, balik puno ah. Ukas ko sa akong jacket. Kani, Pasuot puno na ko niya. Ayun. Kani gibali na ko. Then ay may akong gi. Iyan jacket ko kung saan kay kamera mo Yan na ko. Sanawan ka dugo. Tingnan ko kay ganoon, oh, iko na sa Sanawan na ka sa dugo ba? Kani, iko na tangos ba? Nawa kasugat sa sama tayo ay. Ano na usuman? Usuman ako kini oh. Kani. Kani mo Kaya kanang ulo kay daghang dugo ng ulo. Kaya dili mo itong bara. Inihangan ang motor hangan na. Hangan Birag to birag. Di Diyos, galantaw siya. Sakit ako. Galantaw siya. Di mas tuod. Dapat ko sunahan. Yang subida. Maguan to siya to. Ay ko ang motor nihangan pag kabayo lagi Yung ulang. ko, ayaw diha ko. Kay, oh, buwan kayo ganang nang tagilid. Dali na, dali. Rama rama kay tutok pa. Grabe. Nya ubirang dako siya gamay ka di sa to pang motor tutuwa dito. Hindi pa mo makasuglag eh. Nya wa pa kay klaro sakto ka kabalo to mo ano man gamay Ay, to. oh, mayroon tataw ka nang wala ko ma yatake ang kanang Break. Oo. Eh, mo lupat ko kulit man bilin na kami. Bilin binuong ko sa bato. Nagkuwang ang bukong nagkuwang break ay. Nagkuwang motor na niya nga eh atong pa dito, atong pa na dito. So, madalas sa butog tumba ni mong break eh. Kalubog dito siya, galing ko. Kalibog ko kung sa ako una si Upong ba o katong motor. Gani gani kay may duha nga natagpo na ko, duha ko kasinggol ko. Ano to drive sa motor kayo min kuan ko sa store. Tabang-tabang. Tabang oy. Yung sa motor mong review. Para sa itong nasangit ko atong kuwan ba. Katong dito ba ino ko padulong. Ilang ilang tibet sa tuto ba imo to. Sangit man akong putris. Sangit man ito. Hala wala nagbilin ako tama. Atong balito. Yang na putris niya bitaw sa Wala ko na unsa. Ay, di mo ba ko na unsa. Putres na bigyan, i-close na putres na sa Ni patong dito sa kuan na sa nang ito to kana. Bagyo sana. Bagyo sana siya mo paibot ako. Arriba diri kay lapok may lagi di siya bitbit. So sabi. May painisa ka na lang ko ato. Pinisa ko na lang siya diri. Kirin ko siya na isangit ko na yung putris sa singo nahangir. Nya mo tukod siya dito mo ana. Nagdiretso No, no, no. Dati kangkang siya oy. Lapo kayo, taga dito lapo ko. Di gani kay Kaligaw akong tayo. Di gani kay na si Jason kung kasunod. Ikaw, tabang, tabang. Tabang siya. Ano, Maba kay na motor ay. Kahit kanin maba kayo. Di ko na kami nang sa Wala kami. sa expectation mo. So, wala mo kung expect mo pinagto to. Hari, tuturuan man natin motor sa pagin sa disgrasya. Parang kay isang motor dito balik sa masa sa. Sa mo camping, basta kay motor awiran nimo na din sikla. Ako sa mo camping masiklat Di mo. ka tong pa. Abisan ganing multi ka, mo mga nagkontract. Oo, ko, appreciate sa point na to. Ito. Motor ko to. Pundo ra tumba magani. Ano tagadagan. Amayang pagka pagi ang yang dalunggan mayang pagka paha sa motor. Pagpagi sa gani. Ay! Ano may una kuan, kada bang wala gadagan ba? Palintong siya. Malas ko yung lipitan ako diri sa tuo. Bike ko sa Manila. Punta ko Mustit, balik ko Listingyas, barak ako. Lubong ka. Ito kay tumubo ko sa court, sa basketball court. Lima ka mong Mover, kung dala na itong ano, kung. Para kayo na daw, pagbabaga ka daw. Gabi eh! Oras gabi sa gabi eh. Ulit ako, kay sa barak ko, ano mga po rin eh. Ako talaga. Mas pinag kay pag-abot ko sa Pats, sa Bakong. Punggit dito ako ka ng taxi. Harap ko eh, katagpong mga ang ang. Sumunod ko na ko. Ano ko inip-inip, inip-inip man. Magbubuan na yung kila na ko. Ah, sige, bilay. Wah, ang pumulit yung mga pumulit. Pag ako daw, nakuha ang number atong taxi, makuha na mo to, mag-clean. Makuha na mo. Ah, di na mag-clean kay Pag tanaw na kuha na kayo, nakita ko sa babaw, ko di ba sa babaw sa taxi, may marka taxi. Kung may nakita na ko, ano yung number? Ang tinagan, babay ko na. Kung git niri sa, o di rin, kung git ng mirror, Bila. sa mirror, ang mga bila lang, ang sa mirror. Ah, sa harap ko ni ano ang mirror. Ano kaya nang kilid ng kuano, pila ng kilid hayop ka nagkuano. Kung diri ko ni Bang Las Vegas, sa Island, di ba naman ay, tamna na itong atong hala. Kahoy na. Cedar Island na wala. Kung diri ko natumba, buok kong ulo. Pag ano sa, Sunday ko gatong Kung silito. ano sa bike niya ako, kaya di mo na pong ito. Ano sa bike niya, nabilin mo ko diri. Ah, basta kayo nagtatag-tatag tungkol. Igan wala kasunod. Gabi, alas 9 sa gabi, mingaw na. Ah, og napay. Og napay gasunod. Ay, dagdag ng buko. Murag, hubog ko sa driver ng taxi. Na, tungnan ka tog traffic ay pa siguro. Ah, hubog sinina. Hubog na ko na. Pumunita ko rito sa kanyara, kung ano. Hubog ko tubo. Wala na ko. Pagkabot ko sa barak sa ako, kung hubog pumunta ko ba na ko. Agi pulutan, sa ako dugo, dugo. Wala ko nga. Lakad dito dito dito. Tama to, murag nabuang sa mama to, nasyak sa mama to. Ano si mama sa kuano? Ilang oras na mo, kunin na nil, ito na.